nga sa among kakabos, nagbantay ko sa akong upat ka apo na walang tayo inahan. Kung nagpasalamat sa ko sa katasan nga ako maoy na pulian. O, daghang salamat, ma'am, sir. Kay kami ang taong pudri, maglilibot ng pagbudbud. O, naibalang mo, maglibot sa balang. Yang akong apo, dahil magsigit pa ngayon na ako, pagkaon, mali. Hello guys, malipayon kay Karong Adlaw. Kay Karong Adlaw nakasaksi ko ug na imong parte sa usa ka proyekto sa among kapulisan sa lungsod sa Carmen. Mao kini ang ikalimang higayon sa pagpanghatag og sari-sari store sa atong mga kapulisan ngadto sa mga ultimo nga tawo. Ug ipanguluhan kini og sari-sari store ni Chief. Iuban ko nila paingon sa pikas lungsod aron mangumpra para i-stock sa mga tindahan sa bagong ihatag na sari-sari store. Aron na dayoy ikabaligya ang atong bulahan nga mananaok sa atong ipanghatag na tindahan gikan sa atong Carmen Police. Excited kayo ko kung pangutana na ako sa akong kagulingon kung kinsa ang bulahan nga mananaog para sa atong bagong ablihan nga tindahan. Gaan kay akong pamati nagsudong sa atong kapulisan nga aduna po dahil sila'y mga plano o mga proyekto para sa atong mga tao nga nanginhanglan. Excited na kayo ko maila-ila kung si kinsa ang matagaan sa atong bagong tindahan. Maginaot ko nga malipayon siya sa iyang madawat nga gasa. Maayo na lang kayo ni makatabang ug dugang sa iyang pagpanginabuhian sa inadlaw-adlaw. Siya si Nanay Dominga Onogaleza, 65 anyos, Biyuda, taga Dawis Norte, Carmen, Cebu. Aduna say duha ka anak, pero ang usa namatay na. Aduna say upat ka apo nga gibuhi tungod kay namatay man sa pagpanganak ang iyang anak nga babae. Ug ang amahan sa mga bata ni Bia sa iyang responsibilidad ug wala na kini magpakita pa. Aron siya makaluwas sa inadlaw-adlaw nga pagpanginahanglan. Manglibot lang siya og budbud, inubanan sa pag-abak sa iyang usa ka ulitaw nga anak, pinaagi sa pagpangnagat. Ang duha niya ka apo buwang sa timbang sa panglawas ug nagkinahanglan sa sakto nga pag-amuma. Pero si Nanay Dominga dili makahatag niini tungod sa kalisod sa panginabuhi. Nakita ko gyud sa mga mata ni Nanay nga naglugmaw ang iyang mga luha tungod sa kalipay. Congratulations ni Nanay. Ug ginaot makatabang ni para sa imong inadlaw-adlaw nga panginabuhian. Manginaot mi nga mulambo ang imong pagpaninda. Hinaot pud ni na maayo ang imong panglawas. Usa ka ka-inspirasyon sama sa among inahan, apuhan, ug babay nakahayag sa usa ka balay. Mapasalamaton kita
sa atong Carmen PNP, ilabi na ni Police Major Eric Gingoyon ug sa mga nagpaluyo ani nga mga sponsors. Daghang salamat kaninyong tanan. Ako, si Nanay Ningga, mapasalamatan ako. Labi na sa atong hipi nga si Eric Gingoyon ug sa tanang mga kauban niya sa police station. Ug daghang salamat.